Hindi bininging. Hindi bininging. Yeah. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Di mo na ko! Pikat! Pikat ini si likay-likay. Ano, bahala na. Oh, budi ka, lubot! Bes! Ani ana o, imong pang-order. Gwapa kay ni, ali magpagwapa na ta. Baby, I love you baby. Pwede na! Nakayong piti diya, kay pagtubay lagi na ako sa motor. Sino ka pa kay kwarta, uy? Ay, Bes! Ano nang order? Ulat lang, Bes. Just love you too, babe. Ay, Bes! Ay, Bes! Ay, 150 din, kay matus ako. Ay! Kanira good, babe. Daw? Ako ka withdraw. Okay yan eh. Matus ako, kay patubay ako. Okay, kiss na ko. Dito. Wala ka, bye! Apare ka, bye. Hamara kapare sere pa. Achana po apo pina. Ha? Perfect. Hakdog? Hindi na lagi Mr. Yan, best, pero okay ra, best. Wapa na ko, best? Apare ka. Dito sa... Kuya, ko mag-makeup sa tanduhan. Hala, kagwapa na ginako, best. Oh? Di, malipstick na ko, best. Puno ko sa amin, best. Ay, sa amin. Perfect. Okay. Naka-perfect ba, oy? Best! Papa ni mo, best! Akong papa! Akong papa, best! Akong papa! Akong papa, best! Ako sa ni best. Junjun! Ang nga akong gisugo sa imo ah! Asa naman? Okay na, bes? Okay na. Pag nilalaki, di akin akong papa. Ay, Pang! Oh, Junjun, asa naman daw akong gisugo sa imo ah? Ay, umana ko, hugas, laba, hugas, laba, hugas, laba, umana. Dagan na kay kong trabaho, Pang. Saan din nangabot oh? Pare mo yun eh! Jogging man! Meanwhile. Ano pag tiknik na, ikaw, dire. Kung kuwan sa una, kung kumpare sa una, to si Kuya Ide ah. Sus, igo dire oh. Wa ka lapos, buktot oy. Oh my God! Wow! Basta kay, karon nun, di ingin sa musukol sa kuha. Kalunang papa, oy. Naon lagi daw tutulo? Hindi na po, maigo ta. Oh. Tut daw. Igo diri oh. Dili pa na mao yung action. Oy, Unsa day pa? sumbagan mo na, wa tulog mo dito. Ala. Asa ka walunod ka to oh. Wala. Wala. Oh, dili ka piti ka diri sa to. Na. Ayun. Oh, ikaw walunod ka to oh. Oh, dili po ka sa wala. Apa yun? Oh, di atras. Oh, okay. Ako pa. Walunod man ka, kusog man na imong wala. Sige, hapak. Pero hunat, di mo na ba oy? Unsa di ay? Hunat ba hunat? Okay na. Pahuway na mo. Pahuway na para makatigo mo kusog. Parang ide magiging oh. Parang ide gito. Pre! Ama ka! Oy, pre! Ano naman daw akong mga inaanak, pre? Partisan pa lagi kay... Para makuan ba? Grabe! Wala pili mag-vaccine. Usog lagi manumbag. Kana, yun! Kung di matong isa, sung sa tudlo, yung kabalo. Yung apirkat, anak man. Kulang pa sa training. Kulang pa yun. Pero sige lang. Ang inaanak nito, dako na kay lawas. Katong may apil ako vaccine. Katong anak ni mo si Junjun. Gadako ramang lawas ato, amo to'y buot. Baka
nakahuna ka to sa una tong gabaksing ta. Tong na igo ka na buktot ka, wa ka kamata na yon. Wa ka mata? Wa jud ko katulog. Tungod sa kong likod. Katong imong ingon nga akong anak way buot. Wala gyud toy buot. Pero kato mo i-matching sa imong anak. Na kara imong anak nga porting mga wakiga oh. Tagsay ko na na. Lusbo. Mas mayo pa pre, atong irimas atong mga anak pre. Yun ingon kag wangkeg. Wangkeg bitaw, pero wala man poy dako nga makapuling. Sige, karong Domingo, puhon. Oh, sige. Karong Domingo. Hoy. Karong Domingo. Oh, sige. Adtos ako. Domingo daya. Sige, Domingo. Nga anak, dili mo. Agdam-andam mo ha, kay karong Domingo na tay away. Away na. Huy. Karong Domingo na tay away, dapat taas yung hangin. Ugma, jogging mo ha. Maglibot-libot mo lang paano dito, exit dire, ha? Kabisik. Di ba? Sige, sige. Wala na gid si Papa, bes. Oh, wala na. Kinausa naman po ka. Ano ka? Kanindot, bes. Uy. Basin panuot na. Di mo guni panuhot. Dili. Si Papa. Cover. Junjun, Ay, pa. kanang karong Domingo ba? Oh, Domingo. Wala na kay dula. Wala. Sing. Boxing? Oh. Boxing. Boxing. Saan na imong lips oh? Wala man kay na. Ay, yung lips? Ay, gikan rin akong uyab pa. Kano jud lucky jud ako. Ay, boxing? Oh, Ana? boxing karong Domingo. Ana? Oh, sige na, adtos ako. Sige pa. Basta ha, Domingo. Boxing? Boxing na ka, bes? Boxing hero ka? Boxing, bes? Oh my God! Domingo, bes! Huh? Support, bes, ha? Ay, problema ako ito mag-ano. Round 1.